Mga kaidol, kain. Kanina po na itong food trip karon dol. Natay tinula diri dol, ug napuntay kinilaw. Tinulang barilis. Adolo. Utang adik sabaw. Saw-saw na daw diri sa ginamos. Saw-saw sa ginamos dol. Ay. Wow. Ito ginamos, chili. Gusto ba dol? Biyay. Sa kinilaw diri. Dami yung kinilaw. May kinilaw eh. Kinilaw tamban o barilis. Ang lami ah. Wah. Subukan na to kaya naman isabaw. Lami ay. Sige. Halang kini siling kulikot. Langa eh. Kani kinilaw, lamis kayo. Lami yung food trip na idol. Sinilang barilis o tamban, tagol. Alam ka. Siling kulikot.
Gulay idol. Ah. Ah. Urut ang bahaw eh. Share gina mos. Kung giganahan ka nga video mga ka-idol, pahingi naman ng share dol. React, comment. Dako na kayo nagkatabang sumuang small content creator mga ka-idol. Dagan kayo salamat. Amping kanunay, God bless.